man siya. Magdan ako. Yawa. Okay, mag-work kag security ani. Welcome to your first night shift of the story shop. Yan ang basahon ay. Oh my god. Okay. So, mag-start na tayo. Nakalimutan ko. Hello mga guys, magataog sa mga nangyari. Iskaridal man siguro mag-advance. Tapos sa to eh. Oh my god. Kayawan ko ato ha. Anyway, musod ta dire. Kangita po tayo sa to eh. Oh my god, musad na. Oh my god, akong kasama di ay. Okay, i-power off, i-power out, power off, power on na to. You have turned the power. No. La. Nawa na to. Oh my god, ano na to ba? Hala, nawala ng Scaridal. Oh my god, storage room. Okay, arita. Okay, yawan po ko. Ali! Oh my god, ito eh. Hala, ari siya ni kon sa vent. Ito eh. Sa vent, okay, ambak to dito sa fuses. Nasa diha, okay, magamit ng flashlight day. Kay, gamitin na nila itong flashlight na to. Okay. Okay, abi kong tumuko na. Lamat ha. Maakyat ta sa leader. Nagkuhan mo tayo. Funny game 1. Okay, funny game 1. Lo! Lo. La. Humag. Ayaw ko. Umaga na unsa naman siya. Okay, dara. Exit. Magadabay na. Yawa. Kay Mariata. Katul ba ato niya? Oh my god. Bolo-bolo na ito ninyo, okay? Sayang paseta. So, mani. Oh my god. Dili ba sa room? Oh my god. Okay. Funny game to. Isa mani. Hindi sa game mat. Oh my god, green light to green light. La. Marang sa Squid Game. Start ta. Anong dako ng ulo ha. Dako sa ulo ba? Mas gamit yung bodies. Oh, finally! Oh my god. Oh my god. Creepy. Oy! Oh my god. Creepy yung gayo. Okay. Sa mani. Ubi-ubi ta. Ambak kami. Lisa. Buta na yung lisa sa. Okay. Okay ba? Ato ta. Elevator ba ni? Ay, elevator yun. Oh my god. Kakit sa elevator eh. Ay, hindi siya cute, no? Iburan yung dalaan rin. Okay. Funny game 3, okay? Please look like a survival game. Well, I will. Oh my god, okay. Please wait 18. Oh my god, nakot sa 18! Kung magsasay sa tayo, Rebe. Magsasay sa takay. Lugay, pumandara siya, oh. Oh my god, creepy na niya. Up and go. Sige na. Get to the save place. Ito save. Ay, save place imong gipaningamin. Okay, save place. Sa taas man siguro. Okay, ari ko sa pinakataas ni Joyo. Wala pa pinakataas na. Sino ko? Oh my god! Robot. Okay. Unsa man, untaw na siya mag-guys. Robot ko na Sakto siya, robot na ko. Masasasay ko, oh my god. Let's go to the same place. Asa nang exit di ano din? Okay, draw. Yo, si girlie. Tiyo sa tani. Ay, magpa-slide tani tayo. Magpa-slide tani. Yawa po doy. Okay, press na to ni. Asa na po tani. See, there's no. Hala, yati na po ni si Uncle dere. Hala, magwala man siya. O magagikapoy na si Uncle. Nawala na siya.
Umaga, kapoy na siya. Nawala siya sa ako. Sa gamay mo. Ay, sa mani, ay. Sa mga tapadungan nga, ay mag-later. May tabi kong akyat. Takabot, may nangangikitaan. Nagyawa, oh. Nag-truck, oh. Okay, truck. Okay, dira. Mag-truck na ganda. Dira. Bili na ka diha doon, ha. Ako sa una, mag-drive niyo mo. Kailangan kita mag-skill ano. Ay, ito na to. Liko. O, kiyawa rin na. O, boom. Brum ba. Nag-drive ba ta sa car ba? Pero dili rin yung car atong drive-an di ay pang ano sa dahon. Ito may tawag kami. Ano yung good? Ano may tawag kami? Basta, skip tani. Para makatong robot na iskari robot. Dara. Mananajud ta. Prostate ta kay ngit-ngit kayo. Basig naman laba kaya. Ngit-ngit man kayo. The funny game 4. Ayun ba ba pa sila. Okay. Funny game 4 pa. Funny game 4 kita magdi. Karon. Start. Dagan ani. Oh my god. Namanday na siya. Oh my god, yawa. Yo. Dead ka karon diaron mabuhi pa ko. Okay, go. Okay, hindi ito mag-use sa flashlight. Dako na to ato ang i-jump. Boom. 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 Oh, good na. Okay, ipisit ito ng boom. Para makahawa na siya. Kasamok na siya. No! Ano tao? Be careful tani, be careful. Nan. Okay. Datagam ka. Oh my god. Kusog ka tong layat. Oh my god. Okay. Randi tam kita mahulog kani ay. Uy. Arita. Okay, dra. Okay. Oh my god. How much time is Batman? Wag yo kabalo unsa, wa ko kabalo. Asam ta. Bahala na siya dihoy, ari na lang ko sa vent ni vent tama pa lang tayon kayo pero ano sa mga unta nang trabaho ang scary toys na scary toys pa mag shortcut ta lagi na sutaran sama ni bla Spotify sama ni siya magdan ako yawa kaya balik ta dili na to na kanon i-touch kay digli ang mga no usa ang yang ulo nanumos na kan pakita sa liver. Funny game 5 la let's wait magagumsam kung wait ani magduan ta basketball dari be magduan sa basketball dim ta ka. Okay, ada ta? Okay. Oh my god. Oh my god, ada ta ba? Oh my god. Oh my god. Loh. Ay! Oh my god, nakasurvive dito sa finally. Okay, exit na ta. Oh my god, sa exit na ta. Ano mang klaseng terrain na ito? Chuchu man na ay. Oh my god, familiar ni ay. Familiar kayang nawong ba? Bata na ko ba? Kaya mag-drive na ta. Okay, wala man itag. I'm under naman din siya sa. I'm under din siya. Okay. Chut! Magkirapis ang lawong ay. Chut! Wala, hinihinay na.
hinay. Huy! Huy! Lo! La! La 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 la! Lo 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 lo! Lo! Aga-aga-agay! Mumukudas ka noon. Final game, okay? Mani. Mani. Ay, hindi man din. Ano? Atua din siya i-defeat, guys. Ay, butang. Dagan na nga shoota. Oh my God. Okay, dara na. Okay. Guba niyang usa ka kamot. Duha na lang yung guba. Spider boost din siya. Spider boost. Okay, dara. Mana na kita. Oh my God. Oh my God. Iwan o lagi. Iwan lagi ko. Oh my God. Paani. Iwan lagi ko. Exit na. Mayroon ta final game mo. O bara. O manata. O. Woohoo. Kay drata manata mga friends. Muna sa mga friends. Pwede ta makaduan. Pero sigurtari mo ta mga friends. Ito pwede ta mga friends. So mauro na mga friends. Hopefully, nag-enjoy kayo sa video na ito. And don't forget to like and subscribe. And pwede nyo yung notification bell para ma-notify kayo of mga bago ako video mga friend. So, bye! Oh, yawa oh.